Hangtod rong mga orasa, wa si Isko tingkoy. Mabitaw nagsusay ko din niya, ko apon. Kung niya mabali si Tio Isko kay, wa man sa bay. Ingon manggod ka atong tua sa saumahan. Unya nanugway sa mga kanding. Wa di ay. Ganiha to. Ato pagsulti na ko nimo. Dito to. Karon, akong gisusi kay Tiwili Ugto man. Wa man sa pagkanto. Mauring yung diretsyon na ko din eh. Uy, wa ka to sila mag-ubang si Bitsi. Ha? Nag-uwal si Bitsi? Kay impossible dream na yun ko eh. Mag-uban sa itong duha nga allergy mo si Bitsi na tiyo. Kay, ano, wa pa rin si Bitsi. Moingon ba di ko nga nag-uban sila kung ni apa? Ay, pagkapilsupo sa nimoing ko eh. Ilim na pilasopo nga ko tingkoy. Bisulti lang ko tinood. Gaya. Sultan ka sinodin ko. Di na ko malalay si mo. Ha? Pero kanang imong gingon nga murag nag-uban sila. Katuhuan dili na. Pero di lang kumuto. Araw ta madali. Katuhuan dili, pero dili lang di tamuto araw tamadali. Oin ko. Eh, posible yung kayo ko eh. Muto di tala. Isa klaro na kayo imposible kami tamo. Ha? Ha? Di ba? Hindi ko na to. Ay, kalimutin ko eh. Ala, mau makaha. Pero, ano po dito si Bitsual man, Bitsing ko. Nga, nawa man sa inyo. So may what's wrong ato? Ha? Di na lang tabang istorya, tingkoy. Basta mauna ka to. Di tabahuman kalaki ni mo eh. Bayan pagkadako. Tingkir ba? Ay, babay ko. Upun na helom. Nangga na po. Ako, last na ingo. O selas. Ako iputana ka. Manong tumagin na yung lakaw ko. Sama na lang sa kina yun na makalakaw ka na. Kwan, printe mo si Ingrid ko. Ha? Kinsa gigret? Ingrid Bertolaso ko ba? Graduates pa eh. Tagadiwa HP. Printe mo? Ano mamarinte Bertudasong Ingrid nga? Bertudaso apelido. Samtang ako kay... Kayo sabihin kayo ko, sabihin mo. Ayaw na lang. Ayaw lang? Ayaw ang apelido, ayaw lang? Dili, oy, potok ko kamalating ko. Sorry. Nga akong giingon, nga ayaw na lang. Ang buot ako ipasabot nga di na lang kumusulti. O nang miingon kong ayaw na lang. Sagot niya, Yung sabi na apelido mo ko. Ay, mawaw ko. Mawaw ko, akalain! Ha? Usay kalain? Karoon pa ko kadug kalain ko eh. Ano apelido nga, mawaw ko? Pagkahanggaw ginibutin ko. Kaya sabi na yun mo nga ako, apelyido, mawaw ko. Ingon mo ko. Nagingon ba ko? Ingon ka. Di ba, utana ko kung sa imong apelido? Sa imong tubag. Ingon kang, mawaw ko. Pagkaaha, kinibutin ko. Dili mauwaw ko ang akong apelyido. Ang buot na kong ipasabot nga mauwaw ko nimo sa akong apelyido. Ay, wang pagkapagsulting ko. Kalimutin ko eh. May kamay kamay di tingali, tingkoy. Dako giling ko. Lagi. Ano pa?